Matay ning mga tawanan ni Dugaya ba? Medyo klaro kasabot ingon alas 3 sa sanay oras sapit na alas 5. Gilangaw na nin tuba diri ah. Yate. Among sabot ba alas 3 niya wala pa man silang duha. Tay sa murag pamilyar lagi ni sa kong tawana. Ya. Mr. Lim! Jikoy! Batsuhan na ba ni mo? Hoy, di kamay! Musta Jikoy rambok man daw? Binuang mo na kay mga ay. Yate, wala ko kaila si mo ba? Sa una kitambok mo kay kabrok-rong. Batsu na kay ka ba? Nah, siyempre ko anam dyan ang tao, naman dyan ay pagbago. Ako lagi oh. Wala lagi pagbago. Maurag yapon. Niwang. Nauna na ni mo to ilingkod sa diri kay pero time sa. Ano si Paploy? Mao po na pangutanan ako. Oh, si ate sa alas diya. 3 may sabot doon na to. Okay no, hapit na alas 4 sa atin sa diya. May na lang madungagan kag mga half kilo. Oh. Lamoy kayo no. Pero sa kay pagbago tong bataan no. Di na ko matingala to. Taas yapon kay itong suwang no. Yati, alas 3 na ba na itong mga buang dito? Ah, grabe pug kakoy sa tong amigo koy. Ay basin na gisapsapan niya kay maunay siya. Binuang. Ay, turo na tong amigo. Hindi niya oh. Naanalagay oh. Matulog ko diya! Pablo, ali balik Ay, alas kawan mo. Koy, ali balik ko ra diri. Gaya po ni suwangan ni Oy. Sila ninyo kabalo, bitaw mong nagbaktas ra ko. Ganina ra mo dali. Ganina sa mga mata gilangaw nang gining to badraw sa tisaw. Kalas gawan ninyo. Unsa, kumusta naman ka? Ay, margapon, Mr. Lim, gapo gapon. Nakoy na bantayan mo, ano? Dako naglawas. Matsu na kayo ba? Ang ako. So, ang gabo na usab yung nang. Uy, Maurang po kayong suwangan niyo. Dahil nasa katungkoy. Unsa man? Tanawa, itong sa una, pulo rin bubungot. Pati pa niya, pre, ning graduate na mo. Ako pre murag. Wadyo ko ka graduate pre masayro ra kay ko karon kay wadyo ko trabaho. Wala ka ng eskwela? Wala. Oh, wala mo ko ng eskwela. Ako wapag gay ka trabaho. Palamunin ra po ko sa mua. Dili ta magisgot anak bi murag maulawan man ta anak. Mo gani, ikaw din nakahuman day ka. At tiki mensahe sa kuy kahuman koy. Master degree holder ko og chef culinary. Yati, tibayag na human. Ay, si pasabuta to. Sip baka nang batong kagmol na magpito-pito. Ay, security mo naman di ay. Ataka raman mo oy. Wadyo day mo ka graduate do ah. Chata sa. Nagtiksan ako sa masawa oh. Sa. Ay, Nisibat raman gud ko. ay naunsa man din yung istorya ni. Mao pagay pagkita-kita na to, musibat na dayong ka. Nananay kay asawa pre? Minyo na ka? Minyo, oy. Ikaw daw manguwag, di pa ka maminyo. Nananay kay anak. Napod, isa na. Yati. Sa kadugay sa panahon, karon ba mo kabalo? Karong pagkita nagkita no, daot na siguro ni matawanan ni. Kung sa may dugayan, mupasin siguro ko kay pangita ng usong asawa ka mo kay mga single man mo. Putdan nyo na to ba? Yati. Apa din ni punit ato? Duda gali ko. Ang sato na lang ako ni. No, like pa ato, Mr. Lem. Saman. Ikaw, na po kay... Uyab ba? Uyab? Wala. Alaw stana, pastana. Ay, naunsa. Hinay mo kay ka. Si hinay may pa mag-inom tagtuba, malingaw pa tayo. Di na mag-istoryahan na bi. Ah, sige. Nga pong ganito ba, no? Chika oh. Si Chika. Asa naman tong tawhana to, oy? Chika, bitaw na. Sika, kadiya nga, uyab na ko na. Uyab ni mo na. Uyab na ko na. Matay. Wajog ka na osang bajukir gyapon gay ka. Ay, naunsa, maning bataan ni Muram, tag di barkada, di naman kamutuo sa kuha. Mutuo man ko pero basin uyab mo pero ikaw rin nakabalo. Wa yan ay kay salig sa kuha. Una-una pa sa di pa ko hubog kay isa pa ka baso ko na shot ha. Di ko di kamutuo. Unya, kung uyab na ko na. Na, bisan pag mukhaon kog bildo, usapon ko ning baso. Oh, ayaw sa. Mausap na lagi na nimo. Bo! Bo? Na! Tuara, oh! Nag-inom na pod, oh! Ikaw ba? Nag-inom-inom na pod ka, ha? Wala ka na nanggit sa kuha. Di, kay kabalo, biya ka nga, ulboys na pon. Ulboys na ta, diri ano, ulboys na ta. Oh, ulboy naman mi diri. Lingkod. Ah. Sabi, yati ka legit uyab gyud ni mo na siya. Uyab lagi na ko na. Sabi, isa may gamit mo pagpangiyab na kay lumay dira ha. Bulang yung si Lumay, naunsa naman ka. Yati pakiskisan lang ko si mong kukuwi. Naunsa. Skisa ko. Di, marakag amaw dia. Buno, sorry kayo, wala ko kapanangin Hindi sa na imo. nagusig pagita sa imo, gipaningot Sorry, na gani, ko. no. Oh, tanawa ikaw, oh, gipaningot na ka. Ah, Paps, shots sa Paps o Paps.
Paps, masa. Sorry na, God. Wala ko ka panahon lakis. Anong ko, be? Sorry na, ha? Manangid na ka ha. Nangit lagi ko. Sorry na, God. Kis, anong ko, be? Oh, imo na. Ay, Ako ako lay shot sa'yo ha. Palangga mo gaya ni kay tuwanin niya. Ate, hayang papluy. Sige, papluy mo nakadaog og luto, pero ang babae mo nasunugag paspan. Oh, dara oh. Ay. Mana. Wala ba siya? Oh, gipanigot na pug ka. Ay, tapoy ko, be. Akong likod daw, basa kayo. Palihog ko, be. Ate, ako naligo ng singot tiri. Wala yung nagtrato sa kuha. Ako ano sa niya? Oh, shot lang dia, apre. Wala problem. Okay ra ka dia. Oh, kira ko Oh, diri. sige, shot lang, shot lang. Tiny style lang eh. Palimot na po. Uy, imo na po, Papso. Ay, abubo. Naka-remember ka sa una mo. Shot na kita lang doa. Oh, sweet. Sweet Kita ato kita. katong mag-cheers-cheers ta niya. Ako yung magpainom sa imo niya. Ikaw magpainom sa kuha. Ah. Ay, trabaho wala. Mag-inom na diri ako. Igat-igat mo dira. Inyo ano siya to? Doon sa din na siya. Muta na niya, ni Kalitraman. Kamu gali. Pagbaton mo respeto. Ano siya, Spito? Huwag ka na mo unsa dia, ah. Wow, unsa ka balo, bitaw mo. Single ko, mag-sweet-sweet, majud mo. Ay, kabuang ni mo sala pa na mo na ron. Sana jud nimo. Kabalo bitaw mag-inom-inom na tayo, papas-apas mo na nimong uyab dira. Unsa ni suya, di siya ka nang sweet to. Ginaim na dira. Oh, pani ko, be? May naman ako. Pani, di matuluan ba, masayang ko. Shit, ano? Alam dira ka mo na, imna niya, hutdayan to ba? Ilamos niya, malumos na mo dira. Ano init mo gito siya ulo? Ah, inana, dyan siguro, og walay mo trapo sa singot nimo. Sagdira to.